Mateo Kapitulo 2. Natao si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unya, may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem, gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga nataw, nga maoy mahimong hari sa mga Hudeo. Nakita na mo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang nini didto sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkahibalo ni Haring Herodes niini, wala siya mahimutang, ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, ug gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Huda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, gipaadto niya sila sa Bethlehem nga nag-ingon. Lakaw kamo og pangitaa pag-ayo ang bata, ug kun makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron mo adto og musimba usab kaniya. Human nila paminawa ang hari, nang lakaw sila. Sa didto na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakit-an nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. Ug nag-una kini kanila, hangtod nga miabot kini ug mihunong sa tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Unya misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba sa bata. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insinso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Sa diha nga nang lakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose pinaagi sa damgo nga nag-ingon. Bangon, dad-a ang bata, ug ang iyang inahan, ug pangagyo kamo ngadto sa Ehipto, ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo. Kay ang bata pangitaon ni Herodes, aron patyon. Busa, mibangon si Jose. Gidala niya ang bata ug ang inahan ug mikagyo sila ni adtong gabhiuna padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa pagkamatngon ni Herodes nga nalingla siya sa mga bisita, hilabihan gayud niyang sukua. Unya misugo siya nga pamatyon ang tanang bata nga lalaki nga nagpanuigon gikan sa duha ka tuig ug ubos nga didto sa Bethlehem ug sa mga dapit nga kasikbit. Kini pinasikad sa iyang pangagpas nga maoy gidugayon sukad sa pagsubang sa bituon sumala sa mga bisita. Sa maong hitabo, natuman gayod ang giingon sa Dios pinaagi kang propeta Jeremias. May tingog nga nabati didto sa Rama, usa ka mapait nga pagminatay og pagbangutan. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak ug walay makahupay kaniya, kay patay naman sila. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagi sa damgo. Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan, ug balik ngadto sa yuta sa Israel. Kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata.
Matud sa anghel. Busa mibangon si Jose, ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug na mauli sila sa yuta sa Israel. Apan, sa pagkanungog niya nga si Arkelao na ang naghari sa Judea, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuan na usab siya sa Ginoo, pinaagi sa damgo, busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta. Siya pagailhong taga Nazaret,